Maayong adlaw mga kaagri, ania kita karon sa syudad sa Sugbo alang sa gipahigayon nga capability building para sa Organic Agriculture Livelihood Project kun OALP nga gipasiugdahan sa DA7 Organic Agriculture Program. Tara mga kaagri, dungan natong saksihan kining maong aktibidad. Kining maong tulo ka adlaw nga pagbansay nagtinguha nga mapalambo ang organikong pagpanguma sa Sugbo, pinaagi sa pagiya sa mga mag-uuma sa pagsulbad sa ilang mga hagit sa umahan, ug labaw sa tanan ang pagpataas sa ilang produksyon pinaagi sa tabang gikan sa DA7. Interesado ni ani nga Organic Agriculture Program kay kahibaw naman ta nga gamit og mga naganing synthetic nga mga farm inputs adunay bati nga epekto sa atong panglawas ug sa ato nga kalikupan. So through organic farming, so ma-ensure nato nga ang human welfare og ang ato nga environment og ang future generation. So the best option is to go back to organic farming. Pinaagi ani nga training karon nga gihimo sa DA, which is Organic Agriculture Program, livelihood programs. So isa sa akong nakatunan mao ang ning unsaon pag-promote o paghimo sa atong organic agriculture farming nga sustainable siya in preparation for the future generations. So para sa DA Organic Agriculture Program, dako namang pasalamat as nga nahimo mi nga usa sa participants sa ani nga training. So thank you kaayo to DA Organic Agriculture Program, and hinaot sa umaabot daghan pa mong mga initiatives toward agriculture livelihood program. Daghan kaayong salamat sa Department of Agriculture sa paghatag og kahigayunan nga usami sa mapili nga makaapil ni ani nga maong training, og nagpasalamat ni og dako nang hinaot ni nga ang Department of Agriculture magpadayon niini nga programa aron daghan pa sab ang mga asosasyon nga matabangan og ang sa organikong pag-agrikultura. Daghan kaayong salamat. Ug mao kadto mga kaagri ang tipik og detalye sa maong capacity training nga gipahigayon sa Organic Agriculture Program. Gilauman ang maong pagbansay nga makahatag og hiya sa atong mga organic farmers. Gikan diri sa Dakbayan sa Sugbo, kini ang inyong Agri Patroller, Ishmael Batuigas.